Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Belle. Sa dili ko pasugdan sa pagsahisay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kabaway nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Agat mo tampo nagdasingan nga Bell. Dili na kaya na mo ni Papa nimo nga paeskwelahon ka. Pero kung gusto gyud kang mo eskwela, nak, nakahiskot man to sila tiya ug tiyo nimo sa Cebu nga adto kanila aron sila mo gasto sa imong pagtuon aron ka lang makahuman. Sige ma, okay ra ko. Basta makahuman ako sa akong pagtuon. Nahala sige. Kay tawagan ako si tiyo nimo karon dayon aron kuhaon ka dinis Mindanao. Salamat ma. Nang, ari sa mi. Ma, adto na ko. Magamping ka didto, ha? Ug dili magpabadlong ni tiya ug tiyo nimo. Oo ma. Bel, kutob sa mo makaya ni tiya nimo. Paiskwilahon ka na mo. May na lang nga magkatabang ko sa inyong kalisod ni mama nimo. Wam san mi anak ni tiya nimo. Wa mi gibuhi mao nga ikaw na lang ang mong gastuhan. Basta isaad lang gyud namo nga magtarong ka sa imong pagtuon aron puhon matabangan nimo slas mama nimo. O tiyo, salamat kaayo tiyo. Way sa pa yan. Andaman ang daan ang imong mga kinahanglanon nga papel para i-enroll na tika. O tiyo. New student ka no? Oh, Mao ding dili ka familiar nako. Ako day si Lynn. Ikaw? Belle. Amiga na ta ha? Sige ba? Salamat intawan kay buotan ako mga classmates. Naaradayin ko'y mga amiga. Muli na ko eh. Aron makaluto o makalungag ako para panihapon. Bisag ka na lang. Makatabang ko nalang tiyo og tiya sa lang kaayaw din hinako. Dili na sa mulihok inigabot nila sa trabahoan og igo na lang sa lamukaon. Salamat, Bel, kay nakaunaw na kang muluto na mo. Timing kayo kay gigutom na tiya nimo. Murag lami ni imong giluto, Belda. Humot kaayo. Kamao ka daing mangluto. O tiya, ako may tigluto sa amo. Sige na, lingkod na dire. Magdungan tas panihapon. O tiyo. Tuha naman di ko katuig din sa Cebu eh. Dali aras panahon uy. Bel! Bel! Si Tiyo, noon sa mga kadais Tiyo. Bel! Oh, Tiyo! Tiyo!
Ngano, unsa nahitabo? Ayaw, nakawa. Absent lang sa karon. O ani lang una kasbay. Dadod ko ang imong tiya sa ospital. O unsa tiyo? Naunsa man days tiya? Tiyo, maayo kinauli na ka. Kumusta si tiya? Doon ay cancer of the bone si tiya nimo. O unsa tiyo? Bill, pasensya kayo. Di na ko makasuporta og padayon nimo sa imong pag-eskwela. Mao nga nakauna-una ako nga papauliw na tikagbalik sa Mindanao. Tiyo! Tiyo, ayaw lang. Maluoy ka. Pero dili na nako kaya. Mahal ang mga tambal ni tiya nimo. Daghan kong gastuhan ron. Mas importante ang kinabuhi si mong tiya, Bill. Nakasabot man ko. Pero tiyo, ayaw lang ko papauli Balang mag-working student ko, okay na ako. Kaya di ay nimo. Kayahan ako, tiyo. Enugon kayo kung dili ko mahuman na pila na lang katuig mo graduate na ko. Bill. Nala, sige. Paningkamutan ako nga makahatag hapon ko nimo. Pero ayaw lang pagsalig, ha? O, tiyo. Salamat kayo, tiyo. Mayo ka ni kinadawat dayon ko din sa fast food chain nga akong gi-applyan. Bahalik ka po Maning kamot git ko. Aron ko muhuman sa kong pagtuon. Hi. Bago ka din eh. Bago. Ay, salamat yung taon na nagigwapa. May na lang, may inspired ang trabaho. Bisag kapoy kayo. Ako na si Samuel. Ikaw? Belle sa diay ko. Nice to meet you, Belle. Nice to meet you, Sad Samuel. Ngayon sa manday. Kaya pa? Ay, luka kay day. Na, anak gina day. Pila na ko'y pahuway ni mo. Eskwela ka sa buntag niya, trabaho pag yukas gabi eh. Malagi. Pero masa ko laing choice ko. Kinahanglan kong muhuman sa akong pagtuon. Ha? Mag-date? Oh, Belle. Kana, mata kung... Uy, masago. Day off man na ta pareho. Inig Domingo, di ba? Manimba ta. Nya, uman, manag. Samuel. Sama, Sige, pwede ra. Yes! Sige magpakabot ko ni mo. Mag-text ko ni mo. Humana man tagtanaog sini. Asa matinay ko man din Doon ako inihibawan. Tara. Samuel, gidamang ko ni mo din Mag-unsam ta din Samuel, ayaw, tingalik mo mabdos ko. Sarap lang ako.
Kinuo ko. Ang grabe ka dili ako menstruation. Ang dili mahimo. Magpiti ko. Unsay mabdos? Mabdos ko. Oh. Gikan ko nagpiti. Positive yun. Bel, di ka pwedeng mo mabdos. Si dili. Binuhatan tani. Kung wa pa ka mabugos, dili utan ni mahitabo. Okay, sana na ko. Ang kuno na ko, tungod kay nadalang ko sa kainit sa itong lawas. Pero, sa ako nang gikaingon, di lagi pwede. Ano lagi? Minyo na ko. Unsa? Sorry, Ben. Sorry. Hayop ka! Bel. Hayop ka! Bel. Ipay mo sa naday ko ni mo! Silbayos kang dako! Nagtuo akong tarong ka! Sorry, Bel. Sorry ka. Tungod sa akong kahuyang, murig mas nisamot kagamay ang chance para nako nga matuman ko nga akong pangandoy. Niuli ko sa Mindanao nga mabdos o grabe gud ang kahiubos akong ginikanan nako. Kanimo Samuel, gimahal ti ka. Kung maabot man gani ang panahon nga gusto ka makailas sa mong anak diri nako, dili nako isira kong huna-huna para ana. Hinaot ko nga malipayon karon uban sa mong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.